Usahay sa tong kinabuhi kita makalimot sa mga butang nga gibuhat sa Dios alang kanato. Usahay sa tong kinabuhi makalimtan ta ang pagilaw sa labaw nga makagagahom ta. Ngano man kini tungod pa sa mga pagsulay ug nganong dili man itugian kaniya ang tanan. Gibati mo ba ang pagduha-duha, pagpangalagad mo dang na o magpadayon pa? Usahay sa tong kinabuhi kita sulayon, apan isalig lang kaniya ang usahay mong kabalaka. Kay kanato siya nahigugma sa kanunay ug dili usahay. Usahay sa tong kinabuhi kita makalimot sa mga butang nga gibuhat sa Dios alang kanato. Usahay sa tong kinabuhi makalimtan ta ang pagila sa labaw nga makagagahom ta. Ngano man kini tungod ba sa mga pagsulay ug nganong dili man itugian kaniya ang tanan. Gibati mo ba ang pagduha-duha, pagpangalagad mo dang na o magpadayon pa? Usahay sa tong kinabuhi kita sulayon, apan isalig lang kaniya ang usahay mong kabalaka. Kay kanato siya nahigugma sa kanunay ug dili usahay. Kay ngano man kini tungod ba sa mga pagsulay ug nganong dili man itugian kaniya ang tanan.